Sasayaw sa kulog at ulan. Iikutin ang tala at buwan habang tayo ay nasasayaw. Hala, madam. Puro kita lagi engkanto diri dapita sa tuamang barangay, madam. Uy, nangatang na pud ning mamasang diri. Nag-inigat mo pa'y tiguang, mo pa'y nagpabadlong ning kalibutan. Perti ng putia sa naong. Ang liog, perting itoma. Napay mga bukton na mura man ni kargador. Kargador Napay- man ko palengke. Napay ko kung nga nangamatay na. Oh, gilangaw naman gani na o tan-aw ra gud na. Mo pay mamasang mo. Hindi ko rin kwarta na kwarta na. O man ni kwarta. Lang. Basig, mo pa'y mangulata sa kiki. Iyahang supsupon. Pero baka kita gwapa. Wapa daw siya daw. Nagpakawara makamanang oy, no sa naman ta kamanang. May pay naon ni mamara nagibalsamar. Kay pangit kog naong. Pero okay ra gyapon. Oy, kahilason mo rin tiguangan ni. Wala gilas. Pero malipay na gyapon sila sa kuha. Ano ba pabuhi ka makatiguang ka oy. Tiguang pangit. Bisag pangit ko. Pagwapa gyapon ko. Kay ngano man, ang ambisyon ko o gwapo. Tiguang pangit. Tiguang pangit, dali mahalin sa kalibutan. Tiguang pangit eh. Basta ang ako lang Pangit, ano. pangit. Gwapa na baya kayo ko. Gwapa na kayo ko. Tunta ko na maagi nga bibiboy nga modul sa kuha kay. Gwapa yun kayo ko. Nagsige na yun ko kuha rin taon. Aron maganahan sila sa kuha. Basta na ay modul sa kuha ang bibiboy, okay kayo sa kuha. Ala, kinsa man na bay? Murag, pangita po na nagnaong eh. Bayot mangguro ning panuhak. What? Ay, bayot lagi. Daw ato daw nga tuon be o kinsa jud daw ni siya be. Bibiboy. Ay, bibi boy daw nga. Iguang naman katay. Grabe po nimo ay. Ganaan mo po nimo tigulang ay. Di na kumupatol nimo tayo ay. Anga nimo. Senior naman ka. Anong aping ko na ko? Bibibis na kayo ba? Bibibis na kayo. Wapa na kayo ko ay. Ika pa lang inuon ka. Aw, patulan jud ka. Ayoko. Nagay tiguang naman katay. Aw, pas lang sa. Ay, bibi boy na ko tayo. Tiganahan ka. Kabata pa na ako, anaan ka nimo tigulang. Ilom di tiguang niingon pa ka nga pipis kag naw. Bibibis man gyapon akong naong. Gani naong nimo nga mura nagtadtaran. Sakita ng mga istorya ay. Kailangan akong naong, walang walang naong tataran. So, bibipis man gyapon akong naong. Ay pag muuli ko, wa ko'y makuha nimo oy. Di mo masang bay. Sakto, ikwarta ron. Nagdato, ang guro ni kini mga laso. Ganyan ni sinsilyo ba, makapalit ako kog tuba ani nga 60-40. Parintang tubig, sisintang tuba. Tuod, baby. Hi, baby boy. Ay, gwapa, bahan ni mo, oy. Gaspangan, huwag na, oy. Pura magbalas. Dapat niya, oh. Baga tayo. Pura magpan sa pakulas ang gaspangan. Di man gina siya basta matarbahan kita. Sa unahin lang ko, walang naong og pakol, og panit. Pero, itsurahan baya ko. Pero, pero gwapa, ang yapon. Salamat ha. Ay mo kong pansin ana sa kuha. Okay ra sa kuha ay balag inaw ko nimo naong og pakol. Ami akong naong pangit kayo pero walang himbis. Ikapon nimo pero Pero okay ra, gwapa lang yapon ka. batasan na. Okay kayo kung mga batas. Sayaw sa kulog at ulan. Iikutin ang tala at buwan habang tayo ay naliligaw. Hindi ko ganahan kay maglabig-labig to sa dula. Duyan. Magtabig-tabig tang duha kay in love kayo ko sa imo. Pero bakit mo abot ang panahon mo balik ka? Dawaton yun. Ano kayo ay hangin tigad kayo, presko kayo ba kay bugnaw kayo panahon. Gani niya, gwapa pag yun. Okay naman. Malakas pang ugnaw. Mi, gwapo lagi ni Murilo mi. Patry dapat testing daw ko mi. Ang sama nimo na nga. Testingan lang na ako. Oh, bagay siya. Ang akong relo imong gikuha pero bisag kuhaan mo akong relo, bisag kwintas apilo nimo, pero lag gyapon ka na. Buta ni mo ay, wala makagikan sa pansyon. Sagot lang ko nimo og mga alahas, basta makatilaw lang ko para sa nimo na. Gwapo lagi nindo. Bayar man ang puguan ni Bi. Utdan man tan mo alahas eh. Pwede ka mo. Utdan na, utdan naman tan mo mga alahas. Alahas sanina, utdan na. Ukasa naman ko nimo. Yay. Nga na tanan sa kuha na sa simo tanan akong alahas sinina hukasan ba gyud ko nimo. Hukasan naman ko nimo tanan. Alahas. Rilo, ikuhaan ko nimo. Sayang na kung pag kuan sa. Wala na ka diya. Kada, nakuha na wa tanan. Balik sa kuha. Pangit ikaw, wala kang ng pantat. Balik, balik sa kuha. Bahala ka diya. Pangan nimo oy. Asa man akong sanina? Bahala ka diya. Tanawa ang mamasang! Nakabaan! Tanaw ka manyakis mo sa tiguang na. Hala, mangita pa baby boy. Niya tanawa karon, nangahurot iyang mga gamit. Oh, nagdago na sa Goko. Diya tar pa yung lawas ni Barapag bao.